So kanang inyong pag-anto sa druga, pagkailan ko 3 to 6 months. Tapos. Mao kini ang saan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte atol sa concert rally nga gipahigayon kagahapon sa Plaza Independencia dinhi sa Dakbayan sa Subo. Matod sa mayor nga ang mga durugista o kriminal mitangtang sa katungod sa katawhan nga mogamit sa kadalanan ug asoy niini nga angayan lang iuli ang maong katungod. Iuli nako ang paggamit sa dalan. Kay karon ang mga durugista kriminal, they have robbed us of our right to use public places and streets. Gitubag sa mayor ang mga isyu nga gilabay kaniya nga daghan kinig babay ug sa iyang pagka-leftist. Ako prangka ko. Ako buhi. Laki ko ha. Ba ko'y asawa, gibuwagan mo. Ako wa na ko'y asawa. Uli kong balay. Pag kami nga, masuroy ko. Ako, leftist. I belong to the left. Kaya anak ko, I could not be a rightist or anything. Ang akong partido, akong kalyado, sa the years that I've been mayor until now, ang bayan. Sa labing bago nga survey nga gipagawa sa Social Weather Stations kon SWS, ana sa ika-4 nga pwesto si Duterte. Nagtabla sa unang pwesto sila si Senator Grace Poe ug Vice President Jejomar Binay ug gisundan kini ni kanhi DILG Secretary Mar Rojas.